Sunog, miulbo sa may meat section sa public market sa lungsod sa Minglanilla. Pasado alas 8 kagabi. Giisa kini sa second alarm o gideklarar nga fire out alas 9:30 kagabi. Hingpit yung naugdaw ang pito ka stall sa meat section, samtang usak ang partially damaged. Sinisyal nga panabanas kabumbiruhan sa Minglanilla mukabat sa 65,000 pesos ang gibiling danyo sa sunog o nga padayon pang gisubay ang hinungdan niini. Kining usa kay igsuon sa tagya sa nasunog nga stall. Nagbakho nga misaysay sa tulo nila ka stall sa midsection ang naugdaw gyud nga puno sa igbabaligya. Lakip sa wa matinong kas og tulo ka freezer. Matod ni Florami Janko nga duda nila nga diha sa ila nagsugod ang sunog. Gayong dugay na nilang gireklamo ang mabasa sa uwan kasaksakanan sa ilang kuryente kon muuwan. Kagabii ato sa pagkasunog, nahitabo yun ang pagbunog sa kusog nga uwan. Pag uwan niya, bagkusog kayang kayo, yan isud sa kanang iya ganing sakit, basig na kuan sa iyang kuan. Dito napunta sa freezer ang tubig. Mao to ni kayo, matapang batato yan. Na may mga LPG diyan no, dagang kay LPG di. Ang bombero din nakasud kay mahadlok naman sila ni ana naman ang kayo.